Ani ana mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Ano mang ibuhat na din mo na? Wala, ito wala. Klaro sa Taxi driver sa Davao City nga gireklamo kay sobra-sobra ang singil sa magtiayong pasahero, nangayo og pasaylo. Apan pasahero, desidido nga iduso ang kaso. 8 katindahan sa palengke sa Mahayag, Zamboanga del Sur nasunog. Kapin 7 million pesos nga danyos natala sa BFP. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, sobra ang pagpamayat sa ICC Detention Center ug daw nanamilit na sa iyang pamilya, sumala ni Vice President Sara Duterte. Provincial Board Resolution, buot ipasang at kontra sa mga petisyoner nga nag-file og writ of kalikasan sa Samal Island Davao City Connector Bridge. Nagkadaiyang produkto nga mahimo gikan sa kamote ug lubi, bida sa ipahigayong Tinagbuan Festival sa Cagayan de Oro City.